lain nga style ang among ipakita ninyo karon. Og salamat ay sa akong mga top fan nga laging nakasubaybay sa akong mga videos, sama kanila ni Miss Darin Laika Siklot, Miss Diana Lina Siklot, Roxanne Guod. Salamat. Maraming salamat. Bianca Rose Guod, Miss Gilini Sumayang, Doronio Bibi, Risa Sumayang, Fasardo Amski, and Marvelous Young. So guys, joke ko no mi diri guys, kay murag kami raman diri galingkod-lingkod no. Unya wa mo mi laing lingaw guys no. Nya mag-joke mi kami si An. Sige day. Sugod ta sa tong joke sa kadjot day no. Sige. Pre, unsay daghan og sakay pre? Jeepney o ambulansya? Siyempre, jeep. Sayop. Nga naman eh. Ang sakay sa jeep, walo-walo. O 16 tanan, samtang ang sakay sa ambulansya, 50-50. Ah. Pa English sa utot ang title aning joke guys no. Sige, sugod ta. Hello Art, ikaw kunubi. Bright kaman gyud. Unsa may English sa utot? Wind of change. Kanang utot nga walay tingog. Sound of silence. Unya kanang utot nga dala na og hugaw nga baho. Siyempre, dust in the wind. Bright yung ka di ay Johnny. Kamera na yung mga tawa diri guys ko. May laing na. Mingaw ka intindahan diri guys no. Oh. Amo ako sa ipadayon ang pag-shoutout day guys ni Doldol Olga Luza, Miss Nisil Apolinar, Miss Janet Milgo, Miss Cher Sumayang, Nilo, Mr. Nilo Agaw Nilo Presbitero, o si Mrs. Mila Hulis nga tuwa karon sa Austria guys. Hello! Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sige, padayon among joke guys no. Ang title ka sa among joke karon guys is dili day. Nakahinumdom. Sige. Una ko ha. Sus, paring Art. Makakita gyud ko og kamuti. Makahinumdom gyud ko sa itlog sa kumbana. Unsay mahinumduman ni mo, Mare? Ang gidakon ini. Ang gidak. Adili oy. Unsa man di ay. Da, ang kabulingon ini. Guys, mura mi diri kuan guys kay wa may kamera gyud diri taon guys kay mingaw wa may taong wa pa na malit manang mga estudyante nanood to. So ni pahuway among pagpahuway diri guys. Nag-live na lang mer diri guys kay wa may laing kuan mingaw. Oh, padayon ta sa pag-shout out guys sa atong mga top fans sama kanila ni Miss Sheila Denise Bulaon, ang gwapa nga maghatod diri sa amo ang BG, o ingon man usab ni Miss Michelle David something nga ni Michelle no. Daniel Michelle muna yang ngan sa kuano o Mura. mga gwapa og si Insyong shoot asa naman karon shoot wala jud ko kita nimo shoot og si Sinyong ilang driver guys gwapo kay sa tanan guys makakita mo maskulado kay guys kaingon jud mo nga kanay kuan kanay ulitaw kanay laki macho.
Sige, padayon ta guys no sa pagjuk-juk in town kamera duha diri town guys. Ang title aning juka guys is Libangon. Libangon. Okay, akong unahan ha. Ang yungit nga si Juni ni sakay og PUG para labangon. Okay, Johnny ko. Pala, libangon, papa. Libangon, oh! Sir, layo pa man ang labangon. Unsa man ron kabaho. Ingon bitaw ko nimo, pala, libangon, wa kaminaw. Adi man kayo ko ano? Di kayo katawanan, no? Murag di kayo masabtan ba? Sagdi lang guys. Ang title ning usa ka joke guys is naabdan. Si Tikyo guys. Niingon, abot na ko, day tikla, ablihi ang pultahan. Di ko, hubo ko. Okay ra day tikla, wa bitaw ko'y kauban. Ikaw ako, naaman. O padayon ta sa atong pag-shoutout guys ni Miss Jean Consoms. Miss Dorinda Iway Bakpon Siklot. Nara si Inday Michelle, Daniel Michelle Javier. Ito, ang gwapa, nga sexy. Og si si Janice Milgo Calvo. Nagasunod sa diyan ni si Miss Janice Milgo, no? Hi, Day. Salamat sa imong pagpanood sa Lapu-Lapu, Day. Salamat sa imong pagsuportar sa akong videos. Ingon mo usab si Joseph Montemor, Miss Risa Sumayang, Merna Modekilio Breguli, og si Mrs. Zara Miljanin nga tuwa karon sa Finland man siguro to, no? Sa Finland to, iban sa iyang pamilya, sa iyang family. Musta ka mo dihaday og sa imong mga gwapitong mga anak og sa imong gwapo nga mister. Ayo mo diha og salamat gyud sa pagsuportan mo sa kuang mga videos. Okay. Padayon mi sa among joke-joke ginagmay diri guys kay mingaw kay guys wag gimi laing mahimo diri guys. Og ang title aning usa ka joke namo karon guys is asa man to day? Nangihi. So, unsa gud na nangihi ka nga giisa ang imong duha ka kamot karon pakuana da? Bago man ko naibtan og ngipon. Pre. Ingon ang doktor nga di ko na paalsahon og bugat. Noon. Kami rin sa mga tawa guys kay wow may mga audience diri guys oy mingaw kay intindahan guys. Napa bunyag ang title ani guys no, bunyag. So si Kulas kinsa ingan sa bata? Toyota Innova Padre. Di pwede nang sa sakyanan oy. Naaman lagi ikaw rin. Naaman lagi Mercedes, Ford ug uban pa. Hala sige, magsugod na lang tag bunyag, yun na patikla. Unsay gusto nimo nga ibubo sa bata? Gasolina o krudo o gas? Naya. Di kay katawanan guys, pero padayon ng tagyapon kay mingaw lagi kay tindahan guys, wa mi laing mahimo diri. Sa kuan, sige, mag-shoutout muna ta sa ni Mr. Joseph Montemor, si Janice Milgo, manaman tano, si Cura Doronio. Hi, Miss Cura. Thank you very much. May Cura. So, kaila ka? Oh, ang nag-isda. Mo ba? Wala oy. Salamat sa imong pagsunod ha ka sa akong mga videos. O kuan maura to og syempre si Richard De La Piñas, no? De Las Piñas. De La Piña, De Gaspi. De Gaspi. Og si kuan nga
Kugyan kayo mo comment. Si Mrs. Lucila Apolinar. Mother din. Believe ko na kay ning kuana kay sige man siya comment good. So padayon ta sa atong joke kinagmay no. Sige, naglagot ang title aning among joke guys no. Magkudigo na lami guys kay wala gyud namo masag-o. Sige, si Kulas ningon. Nganong may pauli man ka anak, waday may klase. Da, naglagot ko sa mong maestra tay kay ako gyud ang pangutan-on kung kinsa gyud kunoy nagpatay sa kang Magellan. Maayo ragyon nga ni pauli ka anak kay basin unya inoon ug ikaw may pa testiguhon sa kaso. Agoy, ginoo ko. Dapay gikan sa liki ang title. Ningon ang among teacher, nay nga ang una ang tao kuno gikan sa liki sa kawayan. Oo, sama nila ni Malakas ug ni Baganda. Gikan sa diay kuno sa liki nay. Oo, pero di ka sa liki sa kawayan kundi gikan ka sa akong liki. Ay, ginoo ko. Okay. Sunod na tong joke is taya. Dok, naalagi brown nga mugawa sa akong kuan. Diri ba murag na infected ni da? Mao ba kapila ka makig sex sa usa ka semana? Di sa semana, dok. Usa lang sa usa ka tuig. Kung mao na, di na infection. Unsa din na, dok? Taya na. Tayan. Taya, di ay. Taya. So, dunay bitin. Naabtan sa bata nga si Tikyo ang iyang mama og si papa nga nag-sex. Sige. Naaman goy bitin anak, akong patyon. Hala, nga nung imong gilingkuran ng atubangan ni papa? Naamang goy bitin anak, akong patyon. Mas isog yun si Yaya. Ma, Nga naman. iyang gikaw ng bitin. Oh. Agoy, gino. So, mag-shoutout ang tata niya. Asa man tong cellphone nga. Wala ko kasag-o atong mga kuanda, mga sunod na lang po to. Shoutout. Sige, kanang si Winnie, sa abrido na Winnie? Munilar. Winnie Munilar? Dili katong hubog o katong Winnie diha nga. Kisa nga Si Winnie? Kuan ba, Winnie ba nga kanang tigtanaw sa kunusad siya? Japit? Japit. Winnie nga japit? Oo. Sami. Ay, Daywin, salamat day ha sa imong pagtanaw po usahay sa akong mga videos. Og ingon man ni sa may mananaw day no sila si Kuan. Si Kuan. Kinsa Si Chief Salo. Kinsa man? Madam Pislat. Sige, nagpangita ni Moderator. Chief Salo Gaol, Junjun. Mo ba? Mutanaw rin na siya? Oh. Hi, Chef. Madam, Sir Jun. Ha? ngit ang inyong kuwan. Ang inyong kuwan pa di maklaro ngit. Nagtanaw lang kayo sa kuwan itong patigaan tong suga. Oh, sige dali mo nga rin kay tabang mo kuan. Nya usa man usbo na. Tataw dito. Kung sa kanya po rin balik kung kami kung na Dali nga rin oh. Oo, na. Anong mauwaw mo nga mga gwapa man, gani muwaw gali sa pislat. Dito ko mo, dito mo. Tiguang pa. Agad. Sige, ikaw na sa diriging. Mana man, mi? Ha? Humana. Iya, o di man ta kay bang mo. Si Cheryl, asa man Cheryl? Iyaram ka nang i-edit. Kuha Iyaram. Ikat. Ha? Magkuha to. Oh, dire ka mo na sang duha oh. Ale ma. Kamo sang duha kay kuha mo tong akong mga joke.
Na? Tubag-tubag na ko. Usa pagklaro Lapit to ang diha puti ko. mo ajuhos buig na. Dali guys, naasay nangabot dahil guys, nga duha guys, oh. Amo sang paintrahon. Ali na mo diri kay bang lingkod na mo kay. Pero ngit-ngit. Na kay bipinamik daday ug amok silin. Diri pero Ah. diri Ubang kay naman paong kami ka akong- kung cellphone diri. Ali ba diri ba? Oh, pero Ayaw dugay-dugay kay masuko ang atong mga fans. Maboring unya. fans club. Maboringan. Si Pansa. Ala, Sige. Chong-chong Hindi mo man dia. kamawanaan. Kani? Ano daw? Sunod-sunod na ninyo. Ngaon ta guys. Muna mo kong malib. Hi Ling, salamat sa inyong pagtanaw karon. Ngit-ngit di ayos kasi kalimot nga Ano na lang? nag sa suga. Oy, sagdi lang kay. Samna pero Dili. samna. Di makita ang among kunot. Go. Yun. Ano? Ano ako ninyo, good? Ano? Pero nana ba? Agad, pisko Kusga. sa- Ang title, ano ba? Ang title aning Juka is Mag 69. Love! 69 ta! Nya tubag sa kaper. Tikyo. Pag dancing, okay. Bawal na kong cellphone. Sige, geng. Usa na lagi. Murag gadangat kay samni oy. Oh, kaklaro ka na. Ay, ko klaro. Kari ko mo ah. Ay, oh. Nabi. Sabuhin na. Oo, kani. Oh, kana imo, kana Di imo. usa ko klaro na lagi. Kani klaro kayo. Kanang klaro. Klaro bito kay Rio. Klaro kari o kari dili. Na. Kani. Love, mag 69 ta. Tikyo. Ya, tiklag nagtikyo, magpuls babay. Oh. Sa Mario ay laki. Ikaw yo. Ano yun? Tikyo. Yung kayo mag-inom mo yo. Ang saon man na? Tudlo kubi. Ini nga sa tikya. Dali. Ingon ani ba? Mag-unsan na. Nakautot man ka. Kaupat pag yun. Piston. Di makaklaro geng. Kabaho. Di na nako makaya ang 65 pa. Yeah. So pa geng, usa pa nga geng. Pa kare Kari ka na. 3x 3 times a week. Ay, malibat ko. 3 times a week oh. Si Johnny nipakonsulta sa veterinary doctor bahin sa iyang baboy. Dok, kinahanglan nga ibalik nimo ang akong gibayad. Ang akong gibayad sa konsultasyon ug pagresita nimo sa tambal. Namatay noon ang akong baboy. Ingon pong dok. Unsa? Gipalo ba nimo ang akong instruction nga ipainom ni sa imong binuhing 3 times a week? Yes, dok. Ako man gani gisiguro aron maayo. Akong gihimo nga 3 times kada i-week. 3 times kada i-week. Malibat mo kani geng. Kari ko na geng. Suya ko na geng. Unsan na gi-live na ni ate? But lang live na na. Oh, gion na na. Gion na siya? Gion. Hala, wa may kitaw na gion. Patay. Naunsan na ron. Mudagan. Sige. Nakanaw, mudagan. Kulas. Nakadungog ko nga Mas mahal pa to, mudagan day. kuno ka. Di gyud ni. Kulas. Tinuod na pre. Reading glass ra man na. Yapi ra. Makadaog ka nga di man ka ilado. Di makukuklaro man. Malibat. Way kwinta ng ilado. Kay sorry. Kaudili sa akong giapilan nga 15 ki marathon. 15 ka mira. Miki Di ka malibat talaga. marathon. Ano? Nara Cyril ay. Sir. Oo, karipon. Haya kayo. Beauty contest. Question and answer. Hay man. Na, beauty contest. Question and answer na.
Atong tawgon ang contestant number 1, Miss Tikla. Hi, hello. Tikla. Johnny. Here's your question. Kung dunay lalaki nga imong nagustuhan pag-ayo nga nanguyab nimo apan dunay kini AIDS, sugton ba gihapon an why? Tikla. Hello again every yes. Sugto na ko. Sugton nako. For me, bata o tigulang. For me. AIDS doesn't matter. Gahak. Nalilay ni mga sotse. Yan ni panguan din eh. Di bangon. Ang yungit nga si Johnny ni Sakay o ang katong ni ilang pa bunyag. Turay. Kinsay nga sa bata. Kinsay, human naman niyo, kinsay nga sa bata. Human Di ba mo ninyong kuhan? Naabtan. Abot nako. Kuha naman niyo. Nahuman na niyo? Abot nako day Tikla, ablihi ang pultahan. Di ko, hubo ko. Okay ra day Tikla. Wa bitaw ko'y kauban. Tikla. Ikaw wa, unya ako naaman. Taya, duk na. Taya naglagot. Humanam na dito. Dili lang ko yung apel to 69. Wala. Ay, lang to, bala ba to? Pwede man na siya kuhaan? Gikan sa liki. Niingon ang among teacher, Nay, Pwede na siya kuhaan? na ang unang tao kuno gikan sa liki, sa kawayan. Tika. Oo, sa Manila ni malakas ug maganda. Ulat. Gikan sa di ay ko sa liki, Nay. Oo, pero di sa liki sa kawayan, kundi gikan sa akong liki. Yabag. Nangihi. Kadiong nangihi. Pero okay naman ka 269, man to bastos man. Nangihi. Kaning nangihi. Pre. Unsa gud na nangihi ka nga giisa ang imong duha ka kamot. Karon pa ko ana da. Yani. Bag-o man ko giibtan og ngipon, pre. Ingon ang doktor nga di una ko paalsahon og bugat. Yeah. Kumana, magdaan na. Mana. Kumana mo ito? Maga man. Kuana day? Samnin diri. Ato day. Nagbasa-basa lang may guys, aning mga joke-joke, wag yung may laing-lingaw diri, mingaw makaintindahan guys. Ano? Oh. Ano day? Kano? Man. Ayaw lang ng kuan. Pista. Bubot kaayo. Dito sa burikat. Pero, ayaw lang berita. Hinambugay Tikla. Sa kamotes, among lubi inigkahagbong matunga inigtugpa sa yuta. Sus, sa wala rana sa amo inigkahagbong malikas ka upat. Kulas. Sige baya mong panghambog. Wala man gani ko mag-ingon sa amo inig kahagbong sa lubi bukayo. Bukayo na inig abot sa yuta. Yabag. Huna. Huna. Milayas. Yapag yun. Kadaghan ba na ning kuan oy? Kanang sa ni? Kanang Tikyo. shout out sa ko ha. Shout out di ay usab kang Mr. Arnold Bibi sumayang nga tuwa karon sa Malaysia. Oh, dili Malaysia. Brunei. Brunei. Malimot jud ko permi paita ni senior secretary. Og ini Mr. Miss Maribit Son Makahas. Wala si Maribit man ini. Makaila ba dito sa kanang bantayan? Medellin. Tanong sa dili siya ani. Ay, Myra Priscilias nga taga-sugod ang akong gwapa nga friend. Kumusta? Niga.
Wa mamay lain mingaw dire migaw kay mingaw kay tindahan mix. Kumusta? Magkrosa man sa kang palit diri baboy ka? Si Yang Maso. Isa pa si Mr. Robert Pugs, ang pinakagwapo sa kampusong. Usa sa mga gwapo di ay. Si Fidel Sumayang, ayan, si Mr. Fidel Tan. Sorry. Si Mr. Fidel Tan. Na mutanaw usahay po sa ako ang mga vlogs. Salamat, Fid, sa imong pag-suportar usab sa ako ang mga videos. Og ingon man ni Mr. Jungko Kwang Lee. Hi, ga! Kumusta? Og ni Mrs. Argina Castaneda Tan. Hello, madam. How are you? Kumusta? Og sige, padayon lang sa mo sa iyong joke-joke ya ha kay huwag mamay laing lingaw. Kareo? Saan gusto niyong imnon? San Mig Life? Ayo, ate. Kung kuan, ipon. Way masunod. Kusga niyong tingog kay di man mo batok. Pero asa-asa mo ging? Ay. Kanaw Karga ba di Silya. Karga di Silya. Usa ka siksi nga dalaga, karga di Silya unya noy Driver. i-turn lang. Ano ba ito? Bati ba? U-turn lang tikaday. Tikaday. Ayaw na. Ayaw na. Ako bitaw nang ikurusan. Ang ikurusan na Ano lang o, hinambugay, tikla. Sa kamotes, among lubi, inigkahagbong, matunga, inigkatugpa sa yuta. Ingong postikyo, kusga rin. Ingong postikyo, sus! Wala ra na sa amo, inigkahagbong malikas, kaupat. Ingong poskulas, Malikas, mapikas. sige baya mo, panghambog, wala man gani kung magingon sa mua nga, inigkahagbong sa lubi, bukayo na inigabot sa yuta. Sobra na sa mga bukayo. Bukayo. Alay, Nanay tikla. balik na. Anak, sorry kaayo. Wa gyud ko'y mapasunod nimo. Hapit na ko mamatay. Tikyo. Dili ka Nakasabot ko nimo nay. Pero ang imong arthritis o diabetes, bawna na lang na sa lubnganan nay. Buang. Margarita. Ay, shout out di ay sa Arian. Ano yung line niya? Miss Kunkun, Merly Mudikilyo. Sakit sa dughan. Ay, humanam ni. Kani dili Si Bana ka. akong gwapang pamangkin nga tuwa sa Duhay asawa. Germany. Kaniyo duhay asawa. Na si Maymay Chiltrons. Buta. Ay, salamat sa imong pagtanaw sa akong mga video. Birthday sa akong Ayaw, asawa. ayaw, ha. Hapon pre. Si Marites. Hapon pre. O kana. Marites Sumayang. O Unsa man imong gift niya? Kulas. Asko unsa iyang gusto. Tikyo. Unsa man giingon niya. Kulas. Bisan unsa man kuno basta naay diamond. Tikyo. Unya unsa man imong gihatag. Kulas. Baraha. Ay ba ni? Birthday sa iyang asawa kuno. Baraha kaya. Kay kuan man. Diamond nga baraha iyang gihatag. Ya. Kiti sa butik. Ay na. Kanay duhay asawa. Johnny. Kumusta akong nadunggan nga kaduha ko noon nangasawa apan pulos kinin nangamatay. Johnny. Mao lagi pre. Unsay namatyan sa imong unang asawa? Johnny. Nahilo sa balanghoy. Mao ba? Ang ikaduha pre. Nahinay ka nako sa pagkulata. Unsa? Kay ngano man. Johnny. Di man mukaon og balanghoy. Ay, ya.
Kani Shout gubot. out sa Kajot. Gubot kaayo. Shout out sa Tani. Gubot kaayo. Ay, Mrs. kagubot jud sa Gracious kinabuhi. Lariusa. Ang gwapa kong pamangkin na usahay. Comment po tanaw sa akong mga video. Salamat, Day. Kani harap ko tuyo-tuyo. O ni Miss Sharon Umpad. Na nagdagkaon ako. Pista man kita. O Ayaw. ilabi na po ni Miss Julio 16 Chichi. Na-pray ko. Nga laging mag-share, laging i-share ang akong mga video. Salamat, Day, Chichi. Di ba? Ano yun? Iwasan na yung mga joke-joke. Time to? Apa eh? Kano? Ikaw sa? Matay akong ansos ko, hindi kay kaklaro. Sa ba ni? Upagay ka mo, senyor. Gubot kaayo. Sila si Johnny ug Art nag-istoryahan na ibahin sa kinabuhi. Art, hi, kagubot gyud sa kinabuhi, no? Johnny, mao ang akong gyud maoy gubot kaayo. Tan-awa na minyo ko sa byuda nga may anak sa pagkadalaga. Gipakaslan man sab ni tatay ang iyang anak. Nanay ni na hinuon ako ang anak Talikod. akong sa akong asawa ug si tatay nahimo na kong anak. Ang asawa nako nahimong ugangan ni tatay. Lulo na nuon ko sa akong igsoon. Kagubot oy. Gabo kayo ng joke, no? Galing ni sa naging. Galing ni sa naging. Oo, ginawa. Os ba ko na kay Usba, kaso. pero kanang kusog yun ba? Ikaw gugin kay Naray kanto. Gubot kaayo. Sila si Johnny ug Art nag-istoryahan na bahin sa kinabuhi. Art, hahay kagubot gyud sa kinabuhi, no? Johnny, mao ang akong gyud maoy gubot kaayo. Tan-awa na minyo ko sa byuda nga may anak sa pagkadalaga. Gipakaslan man sab ni tatay ang iyang anak. Nanay na hinuon nako ang anak sa akong asawa. Ug si tatay nahimo na kong anak. Ang asawa nako nahimong ugangan ni tatay. Lulo na nanuon ko sa akong igsuon. Kagubot oy. Libog sa nakatinuon. Shout out kang Miss Kalibog sa nanay ni Miss Anne Caballero. Hi, Ann! Guwapa! Kamusta? Salamat sa imong pagtanaw Mga sa asawa. mga videos. Ayaw na naon ko ang ex manayaw. Aw manaka niya. Dupan. Kani ko noon Oh, mga asawa. yun, ma'am. Ang mga asawa nila niya. Madam Sa apel niya? Sonia de la Torre. Andi exam sulod sa muti Ma'am ay Suki, kumusta mo dyan sa syudad? mga asawa. Ang mga asawa Ano nila ni nagaganding, ma'am? Art ug Johnny nagka-istoryahan ay sa Mamatay mo mga ilang kanding na mo sekreto. sa kuwan, one paita, Luhoy kayo. Ay, usasan. Ma'am, si Miss Faisa. Lululabag. Believe jo ko ani ni Miss Faisa kay. Kasal. Sige, share tanong sa akong mga videos. Daghan ni Comment per me. Salamat kayo, ma'am. Agay. Wapa kay si Ma'am O sa iyang profile. Hindi ko kakuan. Mga asawa. Si Ronilo Martinez, si Mario Mergo, Joseph Montemor. Naoy. Salamat jo kayo, Ma'am Pais, sa Wani ato lang? imong pag Ayan na. comment per me sa kuang mga videos. Ay, kang Ma'am San. Ma'am San. Kumusta man ka, Ma'am San? Moncha Sulamo Dilante. Kumusta man ka, Ma'am? Uy, mingaw na mamini mo, Ma'am. Sorry, taon po diri usahay. Smiling kayo ka kada. Okay. Sana man na yung joke-joke diya, kaya wapa man sa mga, wapa may namuan po. Yeah, ayan na. Wapay Okay na. mga
Gastos mo to. Kalagayan. May mga namalit. Kalagayan. Wag yun, ilay, may mo dali, Dok. Nabalian kung paa si Johnny. Tiganda mo Sa trabaho sa Manila nito Ayote, kaya sakit among ngipon. Dr. Art. Na? Nagot mo among ngipon. Kaya nabalian og paa si Johnny sa trabaho sa sa Manila ni adto siya sa doktor, Dr. Art. Mr. Johnny, come in. Kumusta ang kalagayan natin? Johnny, Dok, sakit kaayo ang akong paa. Dili taon ang akong lagay. Si ahas mo sa ahas. Ay, ginawa ko. Si Miss Sally Isnardo. Kare. Hi, Sal! Salamat sa imo pagtanaw sa kong mga video, Sal. Laos nga buwak. Kaniya. Ano? Ang atong bida usa ka muho nga nakigrumansa sa iyang asawa. Muka mo Kulas. muti. Sana? Muka mo muti. Di naman muka mo mamuti. Kulas. Kulas. Nisinggit ang sabi ko Mamut. muka mo mamuti. Mukha mo mamuti. Mamuti. Anak nagkamata. Aksyon na isa ninyo. Tikya. Siguro Ma, ako nagbasa. ang ingon ni Papa, ibuka mo daw mabuti. Shout out yan ni yeah. Lulisa. Kaya kay mo man. Salamat kay Mukha mo mamuti. Di Salamat naman kay sa imong pagsuporta sa ako. Laos nga buwak. Mutanaw sa Hoy, ano, wala. comment Dala sa sa ano, si Laos. Mrs. Marisa Orio. Salamat kay Mamintilyo, pagtanaw sa akong Klase na. videos. O ingon man si kinigyud si Mr. Derek Ezekiel Iscaros. Ano? Bungol. Lagi gyud manonood sa akong mga videos ni Miss Ubit Chan, Truly Ferrer, Alicia Bungol. Sumaya, Namasok ko. Bungol. Ano ba lagi? ako'y white sugar. Wow. Oh, kanaon? Galing bungol? Ikaw, oh. Ikaw sa Si John Moore Young. Ano ka na John Moore Young? No? sige. Bungol. Kulas. Asa man ka mamasul? Tikyo. Dili oy, ari ay mamasul ko. Kulas. Aw, abi na ko og mamasul ka. Tikyo. Sige las ari sa ko. Mamasul pa ko. So ba na? Bati man. Diction. Shout out Teacher ni- Tikla. Diction. Teacher Tikla. Or kuan Unsay Kulas. tawag? O sana? expert Unsay na tawag? vlogger nga si Happy and TV. Teacher Tikla. Kulas. Ay na 10,000 What do you mean followers. by move on? Kulas. Ma'am, Congrats. it is opposite with tas on. Ingon man ni Kung Marina dunay gi-move Pumoy. on, may gitas on sad. Sa 2,000. Unsay tawag? Tikyo. Dugay na kayo na Unsay sila tawag? nagvlog guys. Uy, sus. Tikya. Ay, say tawag Sigado sa na adlaw sila, sa mga guys. patay. Si Ma'am Elizabeth Buliser. Kulas. Kumusta All ma'am? Saints Day og All Souls Day. Nabasa ni mo akong mga gisend nga message Tawag ma'am. sa Taas mo adlaw nino? sa mga buhi. Birthday Taas day abar ko anak. man dili. Barko. Sila si Kula sa ito naglawin. Birthday. Sa Oh, kari, oh. kinakuha gyud. Sige, kusga na yun yung buwan mo. Ito kagib din ba? Ikaw? Banay? Barko. Sila si Kulas og Tikyo naglawig padulong sa Sikihor gikan sa Sugbo, Tikyo. Pre, pagka dagko sa bawd, Kulas. Ngano man di ay og dagkong bawd, Tikyo. Nahadlo ko basin malunod ta, Kulas. Ayaw ka bala ka, pre. Dili bawd ang atong gisakyan. Barko, pre. Parang Dita. Yan. ano ba? Katawa sa mga Yeah. kaya. Last na na, wala man na. Kapulan. Bisa ka ba, Sarah? Budbud.
Karaan. Di ko ikaw ang kapaspas sa Kumusta, makan sir? buwan. Kulas. Budbod ni ha, budbod. Budbod. Kulas. Kung musinggit ka nga rip ni, kining kutsilyo maoy mutaroy nimo. Kikira. Kiki. Dili lagi pero ayaw ko og patya ha. Kulas. Sige, hubo na. Tikya. Pagkuhag dahon sa saging, atong ihapin. Kulas. Kulas. Okay. Tikya. Ay, mudagan ako. Last, himuan ng budbud. Imo gamita ng dahon. Buwa. Agoy. Tuwan na to, murwa man. Yeah. Bilang Wag mata. Huwag mong gumilingaw dili guys. Kalingkod-lingkod lang dili way mahimo so. Wan aman Live lang dili pasayloa gimi ug wa mo kauyo na ning among live guys pero just for fun lang ni siya guys no. Nakuyapan ako. Oh, kumusta di ay ni Mr. Clint Sami yung tilya nga sige sad siya o tanaw sa atong video. Wan naman niyo. O ni Mr. Ronilo Pista. Di na ko kaklaro ko nung Sa pista sa media Argao. Ipam niyo. Jennifer Congreso, Lucita Espinoza, Jim Gitika Birruya, man. Oh. Basa na yan, Rosa ate. Linto, Manam suri Wala ganina. na. Juicy Mabisa, Mana? Joy Kalasang Mapula. Oy, parente na mo ging. Mapula. Asawang Si manghod. Mr. Erwin Mabisa, salamat sa inyong tanan. Asawang Rumi. Duan Dashil Valerio, Melanie Raro, Maris Espanyol, Angelica Voice, LJ Armodia Dampel, Giron Rekinala, Marisa Agom, Anabisa Mudikilio Ivy. Dagana niyo, dili matabang magbasa. Salamat gyud sa inyong pag-follow sa ako ang mga videos, guys. Kuy, kunta kang naman. Ingon man ni Mr. June Mendula, Kunta Brian D. Lacerna, Kisya May Sulog, Kito. Jiska Almasan. Kaya na nagkagdaman. Ipaasa ra ko nimo. Ga, kumusta man ka ga? Ipaasa ra ko nimo da. Wan naman niyo. Mr. Park McAllister. Kini si Mr. Park McAllister. Single pa ni guys. Kung kinsa may single sa dinha nga nag-edad og 20 to 25. Kontaka lang ko guys kay di ay murag British guys ni siya nga nangita gyud siya og tinud-anay nga pangasawon guys. Tinud-anay nga forever. Forever. Nangita forever, guys. Si Miss Joyce Impas. Hi! Wan naman to. Mag-inom mo dyan, Bea. Dili ayo te. Daday oh. Lamat na na. Papalita ko Mura mo kung di. amok silin og kuan day be. Mr. Jim. Ingatan mo Pinabi ko. kay murag kasakit gyud sa kong ipo. Day, awgig. Awo. Dayo. Beran na dire. Day. Ang sabi na makaon eh. Makaon eh. Makaon eh. Oh, sabi. Ang inom mo, beer ba? Tulo-tulo. Sa kong inom pa kung may pinamit kay. Sa istorya lang kita diri, oh. Sa istorya sa amin diri, guys, kay kuan man, wala gimi. Yun, malit guys, kaya nang paway na. Buhi lagi sa amin ko ato. Desan miglight, per? Di ko te, salamat te. Oy! Miss Vicky Tamala Inaw. Kumusta, ma'am? Miss Jilit Johnny Kilikol, panganindot pa ni ilang mga ngano eh. Arlene Biuzano Obien. Hello. Si Miss Fayriana Barira. Inday taling. Mingko dari inday. Halong sud. Ay, si Mrs. Justin Montijo di ay. Nalimtan ako si Ariana Wang. Aw, mo di ay. Ang is si kuan si Arne.
Huwag ka pwede. Oh, hindi mga regular man. Ano to itang ulit ko siya niya? Asam de. Lungsod na. Ato bang diri sa camera? Oh, manglingkod ta diri. Oh, unsa may atong kuan? Topic. Ling. So may topic pa. Hindi. Kanta sa gadjot bi. Panungot siguro na. Sige na. Panuhot na na. Kuha na yun. Di ba naam to'y kanta nga kuan? Kanang, bili, may pagmanganta tanan nyo katabita nga. Kan pa, di ba naman to'y si Pilimon, ano ba? Nya dayon, si Pulumon. Pilimin. Sige. Karang nga, kuhaan. Ako na pa yung sista. Mao gyud niya kay makapiright sad. May buhit ko sa Nimo Santino, may gitong sista. Makapiright no sad. Hindi tayo kanta siyo. Tumang sa. Tanaw lang ta sa kuan. Ano ka? Aso katawa lang. Huwag sila kang kaon. Kanta siyo. Si Hinuktok mi diri lag. Sige. Namaso sa kadagatan. Magkakanda ka. Kakuha, nakakuha. O isda ka namasap. Iya. Sa merkadong guba, ang halin pulos kura, igo orang ipalit og tuba. Letter. Oh, letter A. Sa palaman, namasal sa kadagatan. Nakakaha, Anak ko, sayo. agasdang tambasakan. Gabalagya. Ay, sa kada. Sa markadang gaba, ang halan talaskara, agarang panaba. Ah! Ikaw, King. Letter. Yaman ko ka, kuha na na. Letter A. Si Pilimen, ni misil si kidigitin, ni kikihi, igis di timbisikin, gibiligi, si merkiding gibi, Ihilin Ihilin. kiwi, ay hilin pilis kiri, igiding pinibi. Let's go! Alin. Lumon Oh, sa kana. lumon, lumususupuduguton. Nukukuho, ugusdong tumbusokon. Gobologyo, sumurkudong gubo. Unghulon pulos kuro, ubuong gupunubo. Yay! Bravo! Ito na to. Wala na. Wala na? Wala na. Isa pa to. Kuano eh. Kumustamos. Oh, na. Kukuhan ka ng mga istorya pero nga. Ito bang yung kuan ba nga? Kanang kuan. Si Lag. Sa itong istoryahan lag nga kuan. Kanang binali ba? Per. May kapaw. Kumusta may kapa? May kapaw di may hapa. Sa Austria may hapa. Mau mo na ano? May kapaw. Wa may bapa lang giha may pupon. Oo. Wa may lapa, matigo, may lapang. Si May may lapa. Isa ay dili man maintindihan, no? Naasay kwan. Isipikaw. Baspiho. Anak, murag lisod. Lisod. Kinsay kay bang mo Isipikaw. O sipimot. Sus, wag mi lang lingaw diri guys. Kuan. Wasay na malit kay medyo hapon naman good. Ganina dagang gantaong mga maestra diri guys nangaon. Ang mga
Kauron to sa lungsod. Tuwa sa lungsod, no? Hapit Okay. ang pista. Pisa man dahil sa lungsod. Ang- Guys, mamista ka sa Bourbon. Dito, dito. Karon? Dito ko ganyan ang bag ko sa buhay. Na naman? Na practice og sayaw. Ah. Lain po dito sa may simbahan, mga estudyante, practice, Para sa kuan. Tuba. tuba. Ling ko da, Ling. Ay, taguan mo pagkagwapa, Ling. Babe, kuha na tayo kuan, babe. San Miglight. Tagaan to San Miglight, guys. Kaya haron ba kanang wonder bang ilang pagkasiaw. Oo na to ana. Oo, tayo minom. Oh. Kauling. Han to si Inday. Naglaer ba itong... Patay, di dyan ko kaabli aning kuan eh. Ay, nalang ate. Ano ate, oh? Day, tunga ka, Day. Simbahan mo na. Lo, di ba kaabli? Tunga ka, Day. Tunga sa sila. Mga activities. Tagay, guys. Tagay, oh. Pagkaon na, kayo na nagkatungkuan. Oh. Receptora. Tagay, para pawas tambok ko no, guys. Oh. Malati, oy. Cheers. Malati, may Sige inom. ba, Makainom. kay- Lantaan ni, Tama oy. siya. Sus, tuba na rin. Dahil Sumsum siya na. mo. Sumsum itlog, oh. Dahil, sino? Ha? Unsa naman, ate, oy. Cheers, taging, oy. Cheers. Taging. Tagay. Ilan ta na, Pwede na lang pinapahubog tamo inom. tani. Tikya uti. Ang mga Si palahok. Tikla o si Tikya. Mga palahubog. Dala dayo. Mag-inom na lang mi dire kay wa may Mingaw man. Dala dayo. Mingaw ta man pang magpadatag suwat, ani. Padag suwat. Mga amo diag chips. Kay wapay lingaw. Katawa ang mga tao naturon kay wa may content na ilang gilayo. Ah, wala lang. Tagan-tagan lang ta. May tag karton. Aka lang. Kuha na, ah. Mahog na. What's karton dayo? Tara. Kita. Ini na. Ah. Kapa. Lingaw-lingaw sa Tagajot. Usay suod na ni. Taga na. Ang makatagaan, 20 lang taka. 20 lang ko, may mga kwarta. Taga na ba? Taga na, usay suod ani. Umilang na mo. Sige na. Di ko utok. Oh, Sa may kluan. ang clue makaon. Porma o medyo taas-taas gamay. Cloud 9. Ha? Cloud 9. Dili. Apa? Ban. Pujibar. Apel day, tagaan day. Om ka kita. Pujibar. Tagas nga to ang kaon. Pujibar. Yun na, pang snacks. Day day. Pujibar. Tingali. Dire. Di. Tagas na makaon. Makaon nga. Mukaon sang unggoy.
Saging! Madungan ko sila guys, oh. Kailan po? 100. Aw, lupat. Tag 20. Dara, oh. Aw, 20. Upat, oh. 80. Napay 20 diya. Sige, pa. Kam, ngita pa kuha. Oh. Tawa lang sa kalaay ba? Ay, ko dali. Apil, tag-anday? Eh, dahil, wag kayo customer. Just for fun lang ba? Oh, sige. Unsay sud aning kartona? Sige, tagan. Another 20. Magdungan ka rin tagan. Makaon. 80 na sad. Kao na sa ate, madam. Makaon. Aw, dili na makaon. Dili di ay. Kuan. Magamit sa pagluto. Patis. Dili. Suka! Binigar! Good! 20! 20! Nang 20 mo diri ha? Hindi pa rin talay mo, pero. Kaya kung sintam na 20 katsiyan. Sige. Aron, ares ako. Mangita sa ako diri ka nang. Abi na nagtagaan dahil joke naman eh. Kaya ba? Ang makauna lang yun. Kay, bawa mo diri nga. Ang makauna lang yun ba? Kay bawa naman mo nga, unsay mga suod diri ang tapitan kwartuha. Sige. Sige, dara. Dara guys, tagana. Tagana guys. Ang makatagan, another 20. 20 lang ta, kay wam tay kwarta. Sige. Oh, Maron. Sa bulkulman. biskuit. Dili. Shampoo. Makaon? Di, ako ano siya? Lamas. Sibuyas. Sige, makauna, sige. Sibuyas? Dili. Magic sarap. Dili. Tomato sauce. Dili. Ikaw dai. Si, Kitsap. tagan na oh, apel dai, tagan. Wa gyapon. Bilis. Isa kay makauna no? Black beans. Dili. Sorry kay guys, kay wala gyud nila matagaan ni guys. Patatas. Dili sad. Tosino mix. Ha? Dili. Sige, ang 20 pesos pang snacks. Carrot. Dili. Lamas man. Lamas. Oo, karos lamas man po na Tomato pero paste. Dili. Dili gyud. Dili dai. Sige pa, sige. Kay ang panahon nag Pork and beans. Black beans. nara ko dito namuha. Wa, ang makauna ra gyud. Sige, 20. No, 100 nang damage so. Sige. Just for fun lang dai ba? Nagsuhito lang sa mga lamas. Mga linata. Kapilay ko sa kapit sa mga. Dili. Kuan. Green Basta paste. dito kung kwartuha dito, na dito. Green paste. Dili. Dili. Lamas bitaw tinuod. Murag gikan sino is China or ambot wa ko kibaw. Siwit. Oh, 50 ta. Di. Hala kadugay na katagan. Dili. Ang kuan iyang putos kay tabang tagaan 20 pesos. May na lang. Italian, kuan. Nay pukok. Italian. Dili. Ang iyang putos kay naay ininsik ba? Noodles. Nawa di. Lamas man. Hala oy dugay na katagan. Kanang. Na 100 na damage bitaw.
Wa, dili. Dark cubes. Dili, dili. Paige. Sige. Asin! Balik day. Tagan. Ha? Ha? Kinsa? Kinsa yung unang bitsin? Oh, 20. Dala, oh! Another 20. Si Madam Pislat. Dala dayo, 20. Ang imo diri 40 na. Uninsi kay Ayo. Tumad. Just for fun naman yun. Ajinomoto. Oo. Pero, oh, gapon bitsin. Sarap din mo ganyan lagi. Magpatbangan ako bitsin. Dugaya katagan. Galing rin. Sige. Ano yun sa kod rin, mita ha? Ang makauna lang. Sige. Sige, another 20. Dara. Dara diri guys. Wa diri suga diri dayo, paliw kuno suga diri. Okay. Another 20 guys. Just for fun only. For cook. Ang cook ay tag 15 man niya. Ang paan 5. So, sakto kayong snacks. 20 pesos lang tayo dito guys. Tara. Uyog. Madam. Ha? Wa mo uyog. Lata. Tagaanta mo klo. Sabon nga. Dili, dili. Magamit din siya sa mga maghimo cake. Na, ang makauna sige. Ano, ha? Unsa ray? Oh! Wala! Nestle cream! Nestle cream, you know? Wow! Another 20 sitsian. Ayaw lagi kay just for fun man god. Sa man kay makita. Barang upat diri. Makita ra man gyapon ng kwarta god. Dara ray kuha na imo game. Sige, kuha na sa ko dito ha. Guys. Magkuha ta dito guys. Katagan yung film da. Nag-live ba mo wat tindaga. Ha? Nagtag 20 ba? Ha? Ari diri ba? Sabon? Mag-live ba? Why nagtanaw? Wa, mami nagtanaw. Oh, dara. Di, sa YouTube man. Kinang. So, dara guys. Another 20 pesos pang snacks. Kay walay kwarta si Madam Pislat, 20 lang sa taron. Kung maabot na tag, kung naay blessings, pwede nagdidag ko. Dili nag-uyog. Uyog, oy. Asin! Dili, dili. Dili na para asa man na. Madam. Tagan, kuan. Dali ra sa kayo ug muhatag ko. Mainom. Mainom siya. Day, Tubig! Kuan. hakot yung karog tag 20 day. Apel lang. Sige na god. Tagsa ra gud ni god. Wala Once po. in a blue moon. Ko. Ha? Unsa tayo mo gingon? Wala po. Oh yes. Wala. Wala po. Wala po dito na. Ang makauna lang ko. Garas Madam Pislat. Ay, salamat bye. Another 20. Si Manel na yung pinsan. Si Manel na yung dag pila na inyo. Abot na ro 100. Sige. Balik. Kanta-kanta mo dia. Santa tagsi kuan. Manang biday. Ha? Dara? Tag anday.
So, dara guys, another 20 pesos. One coke o usa ka pan. Pang snack, sakto jud kayo. Ana. Dara. Ana. Sige, tagal na yun. Sayang lang, Mainom na ako na, madam. dili, kuan. Magamit sa mga butang. Powder, sabon, Oh, unsang powder ah? soap, Oh, good. Oh, dili. Ah, Wings. Wings. Ah. Wings gyud tinuod. Oh, dara oh. Dali ra. Just for fun naman ko ni God. Hanto ko 20. Alegre. Alig. Ang naboring kanina, na alegre noon. Dili kay alegre pero para na to alegre. Dara. Pagpapa ng ano. Na ito ganiya. Okay. Dili ngit-ngit lang. Hayo mo. Pangaw sa mo di oh. Kay puna na to beer. Hubog ka ni. Matugang sa sino ka ni hubog. Dahil tuwasa ko na dahil. Okay. Hubog ka. Inom ko kalambal. Huwag mo kuminom pa dahil na. Wala na ko ito nga bambot na ko sabot. Tubang ka din. Busy ka si Ann? Isang ana? Si Ann ba? Ha? Aw. Dara? Pagikan po. Lakang sa siyo. Dara guys. Another. Patagan. Another 20 pesos only. Sa kana. O galing taganon. Bukat-bukat man. Ang makauna. Maka 20. milk. Dili. Dili. Dapat tag 20 diri. Dapat. Makaon. Makaon, mainom. Kuan, makaon. Biskuit. Dili. Sige pa. Dili. Ah. Usa ka na naman. Dili. Noodles. Dili. Makaon. Itlog. Dili sad. Ikaw dahil si. Sardines. Dili. Puro gapit na. Biplop. Di. Tuna. Good. Good. Tuna. Kapit ito ka, human ako akan ginga. Wala, timahan na din yung kasang inyo dia. Ako katulor man ko. Dara oh. Kagi kapila na kani. Duha. Katuloy mo, di aman rin uban. Si Ang tulo. Kapila ka siya. Tulo po ka siya. Ah, sige. Kamulay sabot-sabot dia kay mangita pa ko. Napantay panahon. Kay wapam, Siril, matag duha. lamaw. Inyo dapat tulo. Tagan sa gaday ah. Just for fun lang ba? Sige ha. Sige ka, no? Sakay ko ano, kanong dili mataganan. So, dara guys. Hanto kapat mo. Another 20 na saan? Another 20. Another 20. Another 20 guys. Gaan man. Bitaw, gaano kayo? Kagamay. Sige. Shampoo. Dili. Mura og kuan ay. Sabon nga palaba. Dili. Dili. Makaon natin. Kuan. Oh, makaon. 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 Biskuit. Dili. Bukat man nga makaon. Dili yun.
Ribisto. Very good. Buhok sa pinitas. Buwan. Ha? Noodles? Di, Dili man kay. lami rin mo na de, bago mo ng buwara. Ikaw may magluto, tangag utan. Oh, para kuano, palami-lami ba sa utan. 300 kapin. Pero pwede na guting-gutingon dai. Pero guys, taga na 20, another 20. Usa ka cook ug usa ka pan. Kagaan ra na. Dili, Nips. dili. Murag way makatag-an na ni. Kaon man. More na gamay. Dili. Ala, dili. Dili. Usap nga na naon. Kauna. Iplok. Tuyukon. Tuyukon. Sup-supon. Dili. Lima kindi. Dili. Daraw. Daan mo na. Dili sa tindi. Dili. Kabuhi mo lagi ng baka. Uy. Buwang. Buwan. Timpits. Dili gyapon. Cloud9. Di. Gamay man na siya tino. Chewy choco. Di. Dahil na sensiwaan ka. Dili sa Yun nga kay. Pwede uyugon. dili tang. Dili sa may bawan. Hi! Limo. Makaon. Bumbay. Smack for spas. I make just for fun. We have to guess what is inside. Na 20 pesos. Huwag mo sa ito. 20 rin. Ice pop. Wa. Lawa. Sorry na lang. Oo. Worth it. 100 ka eh. Kana ba? Kana? Ang isa ka. Oh. Ay, salamat. Say pa naman. Okay. Thank you. Sa gumi. Kana ba? Sana. Pila tong imo dai? Pila tong iya katsian? Tagumi. Katulo ako po. Taguni. Unsa naman na guys, ngawan naman mo katagan. Katagan ka. Dahil nag-andam ni no kog sinsiyo oh. Usa ka cook ug usa ka pan. Sardinas. Dili gyapon guys. Tusino. Kamay tusino. Nips ko no. So, I was married. Nips. Dili. Married. My niece, Dili sa na. Dili sa aber not yet, Dili sa tawa. not yet married. Living together. Living together. But I shout out here. Leng naibgan ka leng. Ay saba Robert. Dili sa na biskuit. Biskuit pita. Dili sa biskuit kan. Wala dugaya nyo katugan. Uy. Wala. Dugaya god. Ang Mainom. 20 guys. Sprite. Di gyapon. Oh, taga na kana. Kanang kuan. Minute mid. Ha? Minute mid. Di gyapon. Sisire. Naibgan mo. Kaligre. Anak kuno kana kuno. Kumami rin na lang. Dara akong kuan. Gahe mo. Kuha. Lugaya na niyo asawa mo oy. Nangita o. Hmm? Babulga? Ano ka lako ah? Habang tag-andong, 20. Usa ka sigarilyo. Aduha. Kaon ko na. Dara akong tip oh.
Walay, ganay, cloud nine. Saging. Mingot akong saging. Mingot akong saging. Kaya ako, nala akong seto. Ano yung plastic oh? Hindi mo katagaan ka na usap, manggod. Ate, Aling. Aligre. kaya kami katak. Kakaunog saging. Ano na? Ano ba? Ano na akong bilhin? Ay, sa'yo pa kayo. Nagsinta na. Ikaw pa, tanay mo, gang. Katulog ko. Pagtaguan siya. Ada lang pala ubod. Sige ha? Diyan, lagi ko dire. Bawa na mo unsay na dire. Dali na kayo. Dara guys. Malintan ako kasi akong lisod. Wato magtungkod pa. So guys, another 20. Wait. Another 20 pesos. Buan, Sir. Miss Kape. Kape. Kalimot ko. Dili. Milo. Dili. Tang. Dili. Dali, ang makauna. Dili. Juan, Hapit na to. Di, hapit na to. Milo. Kopi ko. Di. Kopi ko. Di, yun. Para. Tomato paste. Dili. Makaon na, te. Ha? Makaon. Makaon. Ah, dili. Dili. Oo, mainom lagi. Juice. Oh, dili sad. Dili sad. Kanang. Kan! Alin, are! Tako! Dili. Hello? Hello! Hapit na unta! Kopi ko. Hapit na unta, guys. Glites. Bear brand. Ano? Dara ka. Lagi naman yung tagan. Are na po ko dire. Re. De, ang mata, ang... Oh, dire. Ako yung tagan, tili. Dire. Sa kano? Sangkang. Ay, tiada. Selain. Ay. Pili nga, parang tag-as. Naa siguro? Oh. Nawala. So, dara guys. Another patagan. Manaw na to. Now, no? Pwede sobra din. Na, kasama. Dara. Saratatat. Tagul. Saratatat. Nagtagungkol. Kaysa ha? Ito mamili. Biskuit. Dili. Makaon na. Kuan, dili. Gahi. Toothbrush. Di, sad. Aw, gani. Gunting. Di. Mga butang. Gunting mo eh. Sunrox. Dili. Magbutang ito na. Maaw mga buta. Kutsilyo. Dili. Kutsara. Dili. Magkapit-hapit na, pero... Tinidor. Dili. Luwag. Di. Isa. Oh? Kutsara.
Sarita. Dili. Dara oh. Kapay dahan tag 20 oh. Usa ka pan o usa ka Butang ko no. coke. Butang. Kuan. Abidor. Ah, hayaya gini adan og service. Palitong sili, service mag... Mao. Service mag Hilux nya sabon ra dito. Aw, sa to Sili. sili ra usa ka buok. Bidong to siya gikan. Bitaw. Kuan. Di ka man siya Daghan dato mo nang tawana god, daghan kuan ba. butang. Kanaon, saan na? Daghan kay sakyanan. Dong adan, sus kanindot mo na na oy. Dara. Taratatat. Ha? Plato. Di. Bulkit. Di. Dili gyud taon. Kuan ba? Kagay-kagay man. Oh, bitaw. Oh, kagay. Bido na ko nila. Bido. Karang para panit sa patatas. Dili sad. Taratatat. Taratatat. Gaya nakatagan guys. Sugaya katagan. Kanang magamit ni kung magamit ni siya sa usa ka lalaki. Ay, kanang para barbas. Di, Si dili si nga maglingkod. Bakos? Maglingkod niya. Kanang kanang ganahan po siya ba magkuan-kuan. Mag sigarilyo. Dili. Lighter? Kapit na gyud. Lighter. Nana yung dapita. Nana yung dapita gyud. Puspuro. Dili. Ay, tayo sa Astri. Astro yun. Wala. Ay, ginoo ko. Another 20. Oh, sige. Lagi kayo mo na magplato. Mura sa... Sa. Agoy, na ko ikaw pa ako. Sige. Yeah, mangita pa ko dire. Ngita pa ko dire. Tagul. Mangita pa ko dire. Ani? Dali ra kay ni. Nakita mo din ko nagkuha. Oh. Oh. Okay. Biskuit. Dili. Apel diri kan. Hello? Makaon ha? Saan pa? Oh, makaon. Hi, ma'am. Baka. Makaon ni siya. Noodles. Dali lang, mama, isod lang. Noodles, te. Di. Dili. Makaon ni siya. Unya, makaon ni siya. Be. Makaon. Kasi yung flavor sa Nutribos, ma'am. Noodles. Dili normal nga gamito lang ni siya kung naay special nga luto. Ah, gravy. Ha? Gravy. Dili. Tocino mix. Kanang kinsak. Di. Crispy.
Hapit na, hapit. Juan. Black beans. Ha? Black beans. Dili. Pork and beans. Dili, sad. Pizza. Dili. Bean beans. Dili. Food beans. Dili, sad. Misty cream. Dili. Ibak. Dili. Dili pa. Hali, halo. Unsay English sa utot. Unsay English sa utot. Part. 20 sad. Part. Ha? Part? Mo baling? Dili, wind of change. Wait, okay. English sa utot, lingo. Oh. Sige. Patis. Dili. Basta magamit lang ni siya kung na-special nga luto. Kuan sa kuan. Kanang spaghetti, kanang tomato, kanang Dili. Liso de tagano, no? Sausage. Black beans. Lalo mga naman. Ang Murag, mura-mura. Black beans. Pero lingin lang siya. kanang kuan, kanang mais na kuan. Usay pangalan Na, dali. Usay pangalan. Dili ah. isa na? Kanang ilog. More cubes. Dili. Saging na, nakataga, no? Ang saging? Cornel corn. Oh, dara. Ay, you know. Dara, oh. Wanam. Dara. Tamaha din na. Wala kay sobra naman sa oras. Okay na? Ring. La, pagbahay na mo ana. Kay last na to. Salamat, Madam Bislat. Si Kuan. Among daog. Yan mo ang tagantanan. Wala yung lingaw dire. Si An. Say sinta tapian. Dayo. Ala. Wala rin, just Bahay move na on. sa tagantanan. Opo, Bingkod. at si Joy lang yaw. Wala rin. Amen lang. Sa una buring, kayo na last na noon. Murag. So guys. Kurang atubang tungo sa katao dito. Mo ni siya guys. Oh. Atubang ko nuling. Niya. Patubang Mo niya. ni siya si Mr. Mark Pallister. No? If you are young and beautiful, 20 to 25 or 18 to 25, yeah. Please try to contact Mr. Mark Pallister. Just friends. Na, Mark? Dagat ito. Please contact ni Madam Pislat if you are very interested. Daraling, ano to? Bakit pa siya nakita? Laim sa kayo masubran ko. Taga din itong babae itong usa taga Katmon dote. Ay, pinakasita.